Mabungahong adlaw mga igsuon. So naday ko'y nabasahan bagi papilit sa akong asawa diri sa rep na mo igsuon niya. Ako nakita nga biblical siya. So inyong makita da rules for a happy marriage. So atong tan-awon ni diri nay usa diri kalinya igsuon nga na bless ko. It's biblical. Na diri sa number 3. Okay. Nagingon diri mga igsoon na never go to sleep with an argument unsettled. Again, unsa ni siya? Rules for a happy marriage. Nagingon diri ang number 3, never go to sleep with an argument unsettled. No? Ayaw daw katulog kung naapay mga unsettled nga argument sa inyong sa imuhang partner, imong asawa or bana. So nakaunahon na ako igsoon nga biblikal ni siya tanawa. So basahon ako ang Episo 4:26 nagaingon diri. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. So tinuod ning na suwat diri igsoon sa usa sa rules for a happy marriage kaning never go to sleep with an argument unsettled. Kaingon si Pablo sa Episo 4:26 hangtod sa 27 nga kung masuko daw ta dili nato palungtaron ang atong kasuko sa tibok adlaw. So dili nato pasawpan day mga igsoon, no? Kay kung atong labyon ang adlaw nga nagpabilin tang nasuko sa atong partner, atong bana or asawa, sa 27 nagingon ri ayaw hatagi higayon ang yawa, atong gitagaag higayon ang yawa. So sa kaminyoon igsoon di kalikayan nga naay mga conflict, naay mga misunderstanding, naay panahon nga masuko ta, pero atong timan-ani nga verse masuko man ganita igsoon kay tao raman ta madala tas tong pagbati dili nato palungtaron, no? Dili nato pasawpan og adlaw, so dili nato paugmaan kay kana nga kasuko mahimo na siyang pagdumot unya sa 27 ato nang gihatagag lugar ang yawa. So sakto ni igsoon usa day ni sa pamaagi sa happy marriage na sakto ning ingon diri nga never go to sleep with an argument unsettled. Kay bati kay igsoon nga matulog ta nga nagdulog ta sa tong asawa ug bana pero naa day tay unsettled issue sa tong kasing-kasing natay argument nga wa masitol. Bati kayo nya ini kaugmaan na mao din na siya ang doorway or entry point igsoon nga atong gitagaag lugar ang yawa. Kay matod pa diri ni Apostle Paul sa Episo 4:26 hangtod sa 27 na kung masuko kamo bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. So dili na to paugmaan, dili na to palungtaron or palabyon ang laing ang usa ka adlaw igsoon. So dili na to paugmaan, I mean, no? So kay kung ato nang paugmaan igsoon tanawa ay atong gitagag higayon ang yawa, no? So mao na mga igsoon, no? So sa tanang mga nagtan-aw diha nga mga couples, di kalikayan, there's no such thing as perfect marriage, no? Di kalikayan nga naay bingkil-bingkil, naay misunderstanding sa tuang partner, pero kung masuko man ta, dili lang pud ta magpakasala, no? Normal man ang masuko ta, labi na makalitan ta ba? Labi na sa stress kay ta sa trabaho or unsa man diya, pero mao lagi ni ayaw katulog nga naay nagpabilin nga unsettled argument. Amen. Kay nga naman ingon si Pablo sa Episo 4:27 atong gitagaag higayon ang yawa. So nga ato daw kasuko nga ang ingon riyo ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. So ayaw paugmae kundili be quick to forgive. It means igsoon nga ipatigbabaw ang gugma unya dapat willing ta mo pasaylo sa atong partner para sa kalinaw sa ato ang kaminyoon. Usa ka gamayng pahinumdum kanatong tanan, mabungahong kabuntagon mga igsoon. God bless.